Ayaw lakaw. No, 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 no. Buing na. Saman? Nakapalit ko Christmas light. Hala, nakalimot ko. Ano man? Gwapo man gud kayo yung naikuan ba Christmas light ba? Abi ba na kung nakapalit ka? Wala kayo nakalimot ko. Naku, busy kayo ko ganyan. Naku, buhat. Pastilan. Milo pa ko ng kuhan. Sa'yo na. Di ba na importante na Christmas light? Eh, Importante na gwapo man gud kayo na siya tan-awon kay para buhay na buhay gud ba na spirit of Christmas ba kay mo ba na nakakuan na. as nila na spirit of Christmas. Uso ko na spirit of Christmas. Awara gud niyo. Wa jud tayo nimo napalitan. Gwapo na baya kayo kay nataod na pero ang Christmas light ay kulang. Maro din akong gusto ba. Na Christmas light. Uy, dalian ang kamera. Asa may palihan maghapon na importante na kuhan na kaning Christmas tree. Di na importante ng sa unsa pa. Pero busy kayo ko ganiha. Pilo ko ng mga sanina gani. Mas maayo man gud tong na ato. Nganong wala man jud gibag ingnan taw naman ka. Nakalimot gani kuno sige balik-balik din nakalimot. Mo jud ka basta naa gani ko'y gusto papaliton. Kasi ani boy, pagpuyog ikaw ra. Suko lagi dayon ba basta yung ana. Magpuyo kay ikaw ra. Totoo Katanggoy ba yan? kay balay pati na to pamilog. Kuan kay ka ba? Okay ka rin palit dito. Nagtuo ba ako na imo nga gipalitan? Ipalitan. Kabalo Kay ka. ningon ba ako napalitidaan ha kay Adi na tawag gladis na. taod naman nimo. Magpuyo ka ikaw ra o gusto ka. Ha. Magpuyo ka kung layas to. Talo Layas ko ka. mga. Layas ka. Layas mo ko. So may tigdugay ani Ano ba diri. nimo? Talo ko mga panty. Sus! Ana lang ka, Christmas light lang, malayas na ka. Layas mo ko. Ako mga panty ako. Mabaw ra nimo kuan utok eh. Christmas light lang akong gipangutana kung naa ba. Hindi, dalhon mo na kung mga panty. Kuan kay ka ba? Sobra kay kag-istoryahan. Ano man ka? Layas. Paglayas. Ayaw lakaw ha? Bantay mo lakaw ka. Bantay lagi mo lakaw ka. Bakaw sa mga tunot. Ayaw lakaw. No, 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 no. Buing na. Oh, Ang unlan bi. balik mo lagi ka. Ang sabi mo tuyo. Ako ng unlan ba? Alaw bi. Amaw ni. Layas dyan. Ito naman po. Nag-ulan man ba? Oh. Kaya Kuyawa ba? payong. Payong ba? Kuyawa ba? Payong. Di ka mga igsuri. Sa? Di ka mga igsuri. Ay, suri naman dahil mukhang tuyo. Adi na, suri na. Ikaw yun ba mo? Buing? Sorry naman di ay. Sama na oy. Wah, ako yun kayo. Sige na, ibuto na dito. Nagtala. Panuhak man kawi. Nagtag kuan. Sabi na kong unsa. Nagdrama na kag